Nagpahigayon og strategic meeting ang Ayala Corporation's Easy Health Group uban ni Governor Pam Baricuatro ug Capital Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan. Ilang gihisgutan ang posible nga partnership sa pagserbisyo sa mga Sugboanon, maylabot sa kahimsog sa panglawas. Ang Easy Health Group nagpadayag sa ilang suporta sa health agenda sa probinsya sa Sugbo, pinaagi sa innovative healthcare solutions, capacity building programs ug collaboration sa local stakeholders. Gitinguha sa grupo ang transforming health sa matag Pilipino ug andam kini nga motabang sa pagpauswag sa kahimsog ug kalambu-an sa Sugbo. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Munching Auxtero, Sugbo News.